So, mayong adlaw mga ma'am sir, no? So, karon magpa-GCash na bunta. So, karon mga ma'am sir, ang atong pa-GCash is 22,000 pesos na. So, make sure nga naka-like ug share ang atong mapilian, no? Kay para ikaw na joy makadaog aning 22,000 pesos na to nga pa-GCash. So, daghan gyapon nag-message sa ko ma'am sir, no? Di gyapon mawala unsaon pag-enter, like ug share ra. Maka-enter na ka sa atong pa-GCash. Nya, katong niingon nga wala gyapon sila GCash. Usbo na ko mga ma'am sir, no? O makadaog mo, ator ng Ipalawan, tagaay ra ko yung address, o tagaay ko yung ngalan. Pero og direra mo sa Mindanao, namos Surigao, or namos Tandag, ay mo kabalaka mga sir. Panhion tamos balay, ako'y mo plate ninyo para personal nako mahatag sa inyo ha ang kwarta. So karon mga ma'am sir, dire jud ta magpili sa 6:20 PM na to gina-upload tagadlaw. So karon mga ma'am sir, i-check na to ang comment section. Tapos atong i-all. No? Tapos ato sa kanaon mga sir kay magloading mo jud siya. So good luck sa atong mapilian mga sir, no. Hinaut na lang nga naka-like ug share na ang atong mapilian para siya na makatagihan ning 22,000 ato nga pa-GCash. So daghan pud gyapon nag-ingon mga sir nga do na magkadako atong pa-GCash, no. Siyempre mga sir natay mapilian nga wala naka-share, magduwag yun taga-adlaw og 1,000 pesos. Kaya para hantod nga mudako jud atong pa-GCash. So daghan kay tay napilian ma'am sir manong niabot sa ingon ani kadako atong pa-GCash kay tungod natay napilian nga wala naka-share. Unfair kayo og atong ihatag nga wala sila naka-share. Unfair kay na sa mga tao nga nag-share always atong video. So ato sa ninyo kanawon mga sir, no. Ulat-ulat jud mo kadiyot para ang nasa ubos atong mga kuan dayon maapil pud pili ang nasa ubos ba. Okay. Ato ng sugdan. Sige. Sugdan na to. Daghan-daghan na. Sige. Good luck sa mapilian, ma'am sir. Hinaot nung tanak nga naka-like ug share ka para ikaw na makadaog ganing 22,000 pesos na to nga pa-GCash. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kani. Mo ni. Haman ani. Kani. Kabutan sa bata si Lakadam Basas Peterson. So si Lakadam Basas Peterson. Sikyo din ni si sir. So atong i-check yung profile, no. Og naka-share ba? Photo August 2024. Sos kasayang. Why swerte? So, ugma po mga sir. Grabe. 23,000 pesos na itong pa-GCash. Basing ikaw na nga itong mapilian, no? Like o share lang. Basing ikaw na makadaog sa 23,000 pesos na itong pa-GCash.